Radio ug print reporter gitabangan og kulata sa tulo ka mga sakop sa Comelec, Mandaue City kaganina. Asoy sa biktima nga si Norman Mendoza, radio reporter ug correspondent sa Cebu Daily News nga iyang gibisita kaganihang buntag ang maong buhatan aron susihon ang resulta sa eleksyon. Tungod sa kabisi sa mga sakop sa Comelec, Mandaue City, wala dayon natagad si Mendoza. Nagpaabot siya 15 minutos apan wa pa gihapon kini matagad. Misugyot kini sa mga sakop nga ipaserox na lang daan ang mga resulta aron dali kining mahatag sa gustong mangayo. Apan naingnan niya ang taga Comelec og bulay og hinungdan nga nasinta ang tulo ka mga lalaking empleyado sa Comelec og gisundan siya sa parking area og dina siya gitabangan og kulata. Mipirma ang duha ka kampo og amicable settlement human insidente sa kapulisan. Di-admit siya ba? Nangayon siya og pasaylo. So ako na mo gisuklian ang iya pagpangayong pasaylo. Ako na siyang ingon nga saligan ako. Sige, di ko mo pablatter ani. Di ko magpa-medical. Ato ni situlon. Ato ning sulbaron dayon dito na di padakod. So kay nakita mo na Mitumaw ang padaglalis atol sa inihapay sa mga baluta sa usa sa mga presinto sa Labangon Bliss Elementary School. Human gireklamo sa watcher ang barangay election tellers. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Ingon ini kasaba kagabi sa Labangon Bliss Elementary School. Dunay misyagit ug namasangil human naggubot ang mga tao taliwa sa iniphanay sa mga baluta. Giingong mga supporter sila sa usa ka kandidato sa pagkakapitan sa barangay Calamba. Galingkod mo dire, may kalitlag, may komosyon. Karon, among gipasusi sa among mga sympathizer, sa among mga followers, nahibong mismo ang nagpuyo sa maong sityo nga sila naadiha nganong ang ilang bolota nganong mas daghan pa sa namuto. May kalitlag sa komosyon dire kay nakitaan sa atong watchers nga dunay gidunol nga baga gidawat sa maestra. Hinungdan nga nahunong ang iniphanay dinhi sa Precinct 864 mga alas 7 kagabi gumikan sa panaglalis sa barangay election tellers ug watchers. Tungod sa maong lalis, daling nagtapok ang mga tao sa gawas, dali sab nga miabot ang mga pulis. Kabantay man niya. Kara pagsuod na mo. O sige, ato na i-recount ang 106. Wag ka man na naglayo ko ba ko, ma'am? 106 ka na, ma'am. Siya. 106 eh. Pwede po. Ay pa! Di man niya ipahap. Ato nang i-recount diri ka itong naihap na. 188 naman. Ay ko nga si Bogo mi. Mismo siya kagalingon kabaw na siya. Sa pagpasabot sa taga DepEd, napadayon ang iniphanay sa mga balota. Ray Pasaporte, News 5. Upat ka mga lalaking edad-idara na gidakop sa kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu kay nagdala-dala og armas atol sa piniliay kagahapon. King Perez, Sugin Limi. Nagtagsa og 38 kalibre nga armas ang maong mga lalaki nga nadakpan sa may barangay Marigondon, dakbayan sa Lapu-Lapu kagabi. Giingong dili lumad sa maong dapit ang mga dinakpan kay mga residente kini sa dakbayan sa Sugbo. Matud sa hepe sa Lapu-Lapu City Police Office nga wala pa nila matumbok kung kinsa ang nagsugo sa mga dinakpan. Apan sigurado siyang election related ang tuyo sa maong mga lalaking armado. They have not revealed to us anything kung unsay purpose nganong naa sila dito. Then nung nagdala sila og pusil, ang ilaha lang they just standby at the voting center without any purpose. But we do believe nga naa sila katuyuan dito. Laing gikatinga sa kapulisan nga puros mga edaran na nga mahimunggon sa maong mga lalaki. Gila mga dinakpan nga silang Eleuterio Tampos, 76 anyos, taga Barangay San Roque, Cebu City. Ang magsilingang Alejandro Tuyagon, 60 anyos, ug Dionisio de la Cruz, 69 anyos, nga mga taga Sitio Silangan, Barangay Tejero, ug Rico Salinas, 44 anyos, taga Barangay Mambaling. Depensa sa usa sa mga dinakpan nga biktima lang sab sila kay igo lang silang giimbitar og salo-salo sa maong dapit. Ito na mo. Gidawat na mo. Mipasabot sab ang labing edaran sa upat nga igo lang siyang mibisita sa Marigondon kay duna siya'y mga kabanay sa dapit. Nasayod sab siyang dunay gunban. Depensa sa akong kaulingon. So na kay gidadang ako sildaan.
Diha. We will continue. I have instructed our investigator to continue the conduct of interview aning mga arrested persons and hoping that we will be able to get out something from them. Gawas kanila, way laing election-related violations nga natala ang kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Doon na hinoy mga panaglalis nga may tumaw tali sa mga supporters apan nasulbad kini dayon. Nagmalinawon sa habang puntayng ganyo nga giilang COMELEC area of concern. Unta nga makonsid nila og defeat and they will just accept their fate and maybe try next time around. King Perez, News 5. Mga biktima sa linog sa dakbayan sa Sugbo nakadawat og hinabang og nga kwarta gikan sa dakbayan sa Sugbo. Mipahibalo ang Australian Ambassador to the Philippines sa kapin 124 million pesos nga hinabang gikan sa ilang nasod alang sa Bohol ug Sugbo. Andrea Patenya, Sugin Limi. Duha na kasimana nga nagpuyo ubos ni ining gipangmuntar nga trapal ang mga residente sa barangay Sawang Calero, Cebu City, human nga hugno ang ilang panimay tungod sa 7.2 magnitude nga linog niadtong Oktubre 15. Hurot ilusong. Gikan gyud sa taas hambot sa ubos. Ang may nasobra. Mga butang. Aron matabangan ang mga biktima sa linog, gipang apod-apod sa Cebu City Hall ang ayudang pinansyal ngadto kanila kaganihang buntag. Nagikan sila sa barangay Bakayan, Bonbon, Pasil, Punta Princesa, Calamba, Guba, Buotaop, Sawang Calero, Parian, Cogon Pardo, Tipadilla ug San Roque. 13 ka pamilya kan sa mga balay totally damaged, gipang hatagan og tag 10,000 pesos, samtang 20 ka pamilya nga partially damaged ang mga panimay, nakadawat og tag 5,000 pesos. Kuan, natipay gamay kay may na lang at least ka nang makatukod-tukod mig balik ba bisag ka nang kahoy-kahoy na lang bud. Samtang nakigtagbo sab si Australian Ambassador to the Philippines Bill Tweddle kang Cebu City Mayor Michael Rama aron ituno lang ilang pahasubo ug hinabang gikan sa ilang nasod sa Sugbo ug sa lalawigan sa Bohol. Matud niini nga dugay na unta siyang mobisita sa Sugbo apan mas nahatagan siya og rason sa pag-anhi human sa nahitabong linog. I wanted, above all else, to express on behalf of the Australian government our sympathies to Filipinos who've been affected by the conflict. Gipahibaw niya nga muhatag ang Australia og gibana-banang 124 million pesos nga kantidad nga hinabang alang sa Sugbo ug Bohol. 44 million pesos niini ang igahin alang sa Family Survival Kits nga ipaagi sa Philippine Red Cross, World Food Program ug UN Population Fund. Samtang laing 40 million pesos ang igahin alang sa ubang panginahanglan ubos sa UN Action Plan sama sa puy-anan ug tubig. Laing 40 million pesos aron paghulip sa mga supplies nga nagamit na sa ilang partner groups. Makig-alayon sab sila sa DPWH ug DILG aron pagtabang sa pag-ayos sa mga nangagubang dan ug taytayan. We don't have large numbers of Australians in country for that purpose, but we pre-position supplies and we're going to draw down on those supplies through those agencies. Gihangop ni Mayor Michael Rama ang mga hinabang. Gipahibaw sab niini ang kasamtangang sitwasyon karon sa Cebu City Medical Center. Matud sa ambassador, nga tan-aw nila kung na ba sila ikatampo alang sa pagpatukod sa bag-ong ospital. If you're talking about structures, where we are now, and the other one, this is within the city, it's been declared to be fit. But there are schools, but we have the money for the school to have it fixed. And then, of course, but the biggest challenge we have is to build a people's hospital. Andrea Patenya, News 5. Ugmaw kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Martes, Oktubre 29, tuig 2013. 57 ka adlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita. Aksyon!